Good morning sa ato ang tanan no. Karon ang tangkod nga isa ka bulan nga pag-surrender sa Ginoo Diyos Master King of all Kings Master Bimbre Junior kay July 30 man siya mi surrender karon August 30. Balikon ko padugay ang Dios sa iyang himutangan padaghan ang mga sakuna o kalamidad ng kalibutana. Basta ako balikon ko, wala na ko nakulang kanyang tanan sa pagpangno sa inyo ha. Kung sa mga samputan sa kalibutan, inyo ha na usap ka ng tinuyuan. Ang tanang klaseng sakit karon ang nilaganap sa tiyo kalibutan, balikon ko kung ikaw na isulat ka sa libro nga puti, di ka mawala o mag-isa ka sa nasulat sa libro sa kinabuhi nga makaangkon ka sa kinabuhi dahil wali katapusan apan naagad ka na siyang pag-estudyo o ang binuhatan o gano'n na kay baruganan nga wala kay laing grupo sikta nga gyapula apilan kung ikaw pibimi lang ka kung ikaw rubinyan lang ka. Balikon ko master swerte jud master ikaw dili ako kay kung ako ikaw wala na jud sentensyado na tibuok kalibutan. Once again, Happy Heroes Day sa atong tanan diri sa kalibutan. Ang Diyos, kung kamo tao sa Diyos, panalibdan o paluyuhan kamo sa Diyos. Apan kung kamo dili jud iyang tao sa Diyos, dili kamo panalibdan o dili kamo proteksyon sa tanang klaseng kalamidad nga milaganap sa tibuok kalibutan. Gandang buhay sa bawat isa sa atin dito sa mundo. Thank you po ng marami.